Oo. Isa nga nung patawag mo datong inahan. Ay, ako kay bao. May bao na to. Pumato tas to musud ta. Ay, kanne basig nailakaw si mama ba. Ako'y mukuyog. Kita man ka man mo una. Pagpuyo ko mo duha. Ang maguwang mo muna. Ano to kasama dyan? Ako sa imo sunod. O, diha ra ka kay manghud ka. Usa may kuan mama? Ipatawag ta mong tulo kay na ako'y tuyo. Nailakaw ma. Yati mo nagpatawag mo mura ani. kapitan. Patawag yun. Mura mag Di, namig lahing balay nga usar tag balay. ako may kamagwangan. Ako'y kuyog mama. Lakaw. Kay, kung kamagwangan mo kuyog, no, safety atong inahan. Ay, ako lang kuyo kanang mama dire dire lang mo kay para kanang kay bawa mo ako mo guide jud ko nang mama. Palabangon og una sa pedestrian og naay dako ang sakyanan magpadong. Pagpuyo mong duha, mga brother, ako dapat makuyog ni mama kay ako raman si babay. Dapat ako makuyog kay banding-banding na lang ko na namo. Kamu do pagpuyo na lang mo Babae dili oy. Dili, dapat ako mong kuyog kay manigingon ba nga lawas kong gamay sa away makipatay. Ang babae di na dapat magkuyog-kuyog, puyo ra na deres balay. Hindi. Ano malimpyo buhat aring buhaton sa balay. Manghugas Ang ka. laki mo mo guide sa inahan. May anak jud na. Oo, kay na sinumbagay. Masagga nga sa laki ang babae. Sa pila rekusog ka na. Ay di, basin lahi sa na inyong plano mo nang kamo jud ang gusto mo kuyog ni Dili mama. pod. Lam ko kuyog mama ko Safety ra gyud. snack ba. Safety ra ba? Dapat ako lagi ang mukuyog lang kay banding na lagi na namo kamo pagpuyo lang sa mo sunod na inyo ha. Ato nga bangko nga kubra. Ang hilo mong tulo. Nakibaw mo asa ko padong. Awasa rin. Klaro, bangko na. Kubra man sa senior citizen. Ako kuyog. Ako ra kuyog. Nawal lagi basta lagi. Una mo bagay tagibog asa mo lakaw to inahan. Magpa-check up ko. Nagkinahanglan ko kauban. Ay giak nakalimot man ko. Naande ko lakaw di ay giak. Busy jud ko. Oy, ingon ka inyo makuyog. Kuan day maoy. Nalimot wag ingon nimo nga naa day may kanang group study ron. Tanawa. May group study. Si kuan lang ma si. Oy, ingon ka. Manili lang ma. Ma, kay mag-group study ba? Tanawa ra kini mga Aw, eksuna ikaw oh. lang gid manilin. Tanawa ra gid ma. Kani mo mga anak laki di jud kasaligan pagkahibaw nila nga adto kag ospital o tanawa nag-iyahay og panglakaw. Mo lagi mo ikaw lang gid mo kuyog na ko ani. Ay, nang ma. Kalimot man dai ko nga. Napaday ko'y buhaton. Ako as atong atuon ang ako ang kuan dito, di ba? Na ako'y binuhi dito. Kinala nga ako katong pakanunon karon. Pasensya na jud ka ha. Maha, makay ba makanimo ma? So, madara mo siguro ikaw lang saron ma ha. Sunod na lang ma. Ha? Kaya nagali jud ko ako katong pakanan akong binuhi dito. Yabag ni mga anaka. Ganiha mag-ilog kay mo kuyog nako. Nga pagkahibaw mo pa-check up mo karon nag-iyahay naglakaw. Oy mga pos.